Minahal nga mga kaigsunan, ang Jeremias Kapitulo 17 versikulo 7 hangtod sa 8 nagingon, apan panalanginan ko ang mga tao nga mosalig kanako, may sama siya sa kahoy dohol sa tubig, mukayanap ang mga gamot niini ngadto sa sapa. Dili siya mabalaka kung tig-init kay dili sila malawos ang iyang mga dahon, kung dili muulan, dili gapon siya mabalaka o magsigi siyag pamunga. Ang usa ka kahoy nga lalom nga nakagamot sa tubig kanunay nga abunda nga supply. Bisan sa grabing kainit o panahon sa hulaw, kini nagpabiling labong o padayong mamunga o abundang munga. Sa samang pagi, ang mga magtotoo nga nakagamot pag-ayo sa ilang kagalingon diha sa Dios, ang kinalabo ang gigikanan sa tanang panalangin, dili kinahanglang mahadlok sa bisan unsang kalisdanan o pag-antos ni ining kalibutana. Kung kita magpabilin sa Dios ug maglakaw sa kamatuoran, atong mabuntog ang tanang pagsulay pinaagi sa pagtuo. Dili kita masina sa bisan unsa nga kalibutanhong gahom o bahandi tungod kay kita nagtuo nga kita mga anak sa Dios ug mga mulumulupyo sa langit. Pinaagi sa paghasas kinsa nahiuyon sa kabubuton sa Dios ug makadawat og mas dagkong mga panalangin dinhi sa yuta. Sa balay man, trabaho o bisan asa, ang mahigugmaong kamot sa Dios taguban kanato, naghatag og pag-atiman og pabor. Kita makadawat og mga panalangin sa atong pag-anhi ug pag-adto og mahimong ulo og dili ikog. Ug ang Dios nagtugot kanato sa pagpahulam imbis sa paghulam, pagpanalipod kanato gikan sa sakit ug mga aksidente ug bisan sa pagtugot sa mga tawo nga uban kanato nga mapanalanginan. Karon, ana kita sa ikaunom nga beatitudes. Kung kini nga mga panalangin mo abot kaninyo, kamo padayon nga makasinati o sa abunda nga mga panalangin sa Dios. Hinaot nga ang mensahe sa beatitudes nga gipaambit karon mahimong espirituhanong pag-amuma o kinabuhi kanimo. Ako nagampo sa ngalan sa Ginoo nga kamo mahimong tinuod nga bulahan nga mga anak sa Dios. Minahal nga mga kaigsunan, karong adlaw atong tan-aw ng ikaunom nga beatitudes nga mao ang panalangin sa mga putli o kasing-kasing. Ang Mateo Kapitulo 5 versikulo 8 nagsulti kanato, bulahan ang putli o kasing-kasing kay makakita sila sa Dios. Ang pulong nga putli literal nga nagpasabot nga limpyo og tin-aw. Apan ang pagbaton og putli nga kasing-kasing wala lamang magpasabot sa pagkabalaan sa gawas nga may maayong pamatasan o kahibalo. Nagpasabot kini sa pagkabalaan sa walay sala sa kasing-kasing. Sa panahon ni Jesus, ang mga Paraseyo nangangkon nga balaan og gipasigarbo ang ilang kaugalingon sa ilang dakong gugma sa Dios. Apan samtang sila naglitok sa pulong sa Dios, nagpuasa kanunay og mitikulusong nagkwenta sa bisan sa pinakagamay sa ikapulo, wala nila isalikoy ang mga sala diha sa ilang kasing-kasing. Ang Pariseo midugang og mga lagda sa pulong sa Dios ug makugihong misunod niini, nga nag-isip sa ilang kaugalingon nga putli ug balaan. Usa sa ilang mga lagda nagdikta nga ang pagkaon nga dili manghunaw sa mga kamot mahugaw at ubangan sa Dios. Sa pagsunod niini nga lagda sila kanunay nga nangaon nga naghunaw sa mga kamot. Apan sa dihang ilang nakita ang mga disipulo ni Jesus nga nangaon nga wala manghunaw sa ilang mga kamot, sila nagtingwa sa pagbadlong kanila. Apan unsay gisulti ni Jesus, siya may pahayag nga dili ang masulod sa baba ang makahugaw sa tao kundi dili ang mogawas sa baba. Ang Mateo Kapitulo 15 versikulo 18 hangtod sa 20 nag-ingon kanato, apan ang mga butang nga mugula sa baba nagagikan sa kasing-kasing, kining mga butang nga mo'y makahugaw sa tao, kay nagikan siyang kasing-kasing magula ang mga daotang hunahuna, pagpatay, pagpanapaw, daotan nga pagkihilawas, pagpangawat, pagpamakak ug pagbutang-butang. Kini ang mga butang nga makahugaw sa tao, apan dili makahugaw sa tao kung mukaon siya nga dili una manghunaw sumala sa ilang giingon nga mo'y angay buhaton. Bisan unsa pa kalimpyo ang usa ka tawo nga makita sa gawas pinaagi sa paglunsay sa ilang panagway ug mga buhat, ang Dios nga nakakita sa kasing-kasing wala mahimuot niini lamang. Ang Dios nagtinguha ni adtong nagwagtang sa sala sa ilang mga kasing-kasing, pagkamalapason ug pagkadili matarong nga nagkabuot sa usa ka balaan og putli nga kasing-kasing. Ang tawo nga adunay putli nga kasing-kasing natural nga magpabilin nga limpyo usab sa iyang mga lawas ug palibot. Ang ubang mga tawo nag-ingon nga sila moadto sa langit if kung kini tinuod nga nag-exist tungod kay sila nagkinabuhi sa usa ka maayo nga kinabuhi nga dili makadaot sa uban. Nagtuo sila nga dili nila kinahanglan nga mosimba o mosalig kang Jesus, nga nagunahuna sila nga wala sila'y sala. Apan walay tawo nga dili motuo sa Ginoo nga adunay putli nga kasing-kasing atubangan sa Dios.
Ang matag usa na tawo nga adunay orihinal nga sala nga napanunod gikan kang Adan og makakasala nga kinaya nga gipasa gikan sa ilang mga ginikanan ug mga katigulangan. Bisan kadtong naningkamot sa pagkinabuhing matarong kay mga makakasala gihapon kung sukdon batok sa pulong sa Dios kinsa maong kamatuoran mismo. Ang Roma Kapitulo 3 versikulo 10 nag-ingon, walay matarong bisan usa. Gikan sa kalibutanon nga pananaw, ang pagkawalay sala kay wala makapahinabog kadaot ni bisan kinsa o makalapas sa bisan unsang mga balaod. Pananglitan ang uban tingali mo tuo nga kung dili sila mulihok sa dulumtanan nga mga nahuna sa o mga tinguha, sama sa pagtinghuha nga hampakon o mopatay sa usa ka tawo, sila dili sad-an sa sala. Bisan pa giisip sa Dios bisan ang pagtago sa dotang mga nahuna ingong sala nga nagpahayag niini nga kasing-kasing kay mahugaw. Ang unang Juan Kapitulo 3 versikulo 15 nagingon, ang nagdumot sa ang isig ka tawo mamumuno, ug nasayod kamo nga ang mamumuno wala magbaton sa kinabuhing walay katapusan. Ug ang Mateo Kapitulo 5 versikulo 28 nagingon, apan karon sultihan ko kamo nga bisan 15 mo tan-aw sa usa ka babayi, uban sa daotang tinguha nakapanapaw na, ngadto kaniya sulod sa iyang kasing-kasing. Kung ang usa ka tawo adunay bisan gamay nga kahakog, garbo, kabakakan, kasina o kasuko, ang iyang kasing-kasing kay mahugaw na bisan kung wala kini gibuhat sa aksyon. Ang Dios nagtinghuha sa iyang mga anak sa pagsalikway dili lamang sa panggawas nga mga sala, kundi sa mga sala usab sa kasing-kasing aron makabot ang kaputli. Ang Mateo Kapitulo 5 versikulo 48 nag-ingon kanato, kinahanglan magmahingpit kamo ingon nga hingpit ang inyong amahan nga tuwa sa langit. O ang unang Pedro Kapitulo 1 versikulo 16 nag-ingon, ang kasulatan nag-ingon, pagbalaan kamo kay ako balaan man. Kadtong dali nga makiglalis ug masuko, kinahanglan nga isalikoy kini ug mahimong malumo. Ang mapahitason kinahanglan magpaubos sa ilang kaugalingon ug moalagad ug kadtong adunay pagdumot o kasina kinahanglan makakaton sa paghigugma bisan sa ilang mga kaaway. Samtang ilang gisalikoy ang mga sala ug daotan ug gipuno kini sa kamatuoran, sila motubo sa kaputli. Ang pagbaton lamang sa puno sa Dios ingong kahibalo kay walay kahulugan, bisag unsa pa nakadako o kadaghan. Pananglitan, ang usa ka hugaw nga podyo mahimong limpyo lamang human nimo kini pahiran sa usa ka panapton. Ang pagtan-aw lang nga dunay abog og ang pagbilin sa panapton nga wala matandog kay walay kausaban. Bisag unsa pa kadugay ang panahon, magpabilin gihapon kining hugaw. Sama ra kini sa pagpamati sa pulong sa Dios nga wala sa buhat og walay epekto. Pinaagi lang sa pagbato niini nga kasing-kasing pagsunod niini ug pagpadapat niini nga kita mausab ngadto sa mga tawo nga adunay putli ug limpyo nga kasing-kasing. Bisan kung kita magtinguha sa pagsalikway sa mga sala ug adunay limpyo nga kasing-kasing, dili nato mausab ang atong mga kasing-kasing sa atong kaugalingon lamang. Ang Roma Kapitulo 7 versikulo 22 hangtod sa 24 nag-ingon kanato, gikahimutan ko ang balaod sa Dios sulod sa akong kasing-kasing. Apan aniya usab kanako ang usa ka balaod nga sukwahi sa balaod nga nauyunan sa akong hunahuna og kini naghimo kanakong ulipon sa balaod sa sala nga niya sa akong lawas. Pagkalaot ko gayud, kinsa bay muluwas kanako gikan ining lawas nga nagduot kanako ngadto sa kamatayon. Kini nagpakita sa sulod sa pakigbisog, usa ka tinguha sa pagsalikway sa sala ug pagsunod sa kamatuoran versus sa usa ka tinguha alang sa sala nga naghimo niini nga lisod nga buhian. Kining nagkasumpaki nga mga tinguha mosangpot sa kagulanan. Ang pagbiya sa sala na ginahanglan nga makadawat kita og kusog gikan sa Dios. Dili kini mahimo sa tawhanong kusog ug kabubuton lamang. Ang unang Timoteo Kapitulo 4 versikulo 5 nag-ingon, kay ang pulong sa Dios ug ang pagampo mo'y nakapabalaan niini. Apan aron makuha ang gahom sa Dios, kinahanglan una natong maningkamot sa atong kaugalingong kabubuton sa pagkinabuhi, sumala sa iyang pulong. Pinaagi sa mainiton nga pagampo kita makadawat sa gahom sa Dios, grasya ug tabang sa balang espiritu. Samtang kita magpadayon sa pagsunod sa kamatuoran, ang atong mga lihok mahimong balaan ug ang mga makakasala nga mga kinaiya sulod sa atong mga kasing-kasing kay sa likway nga mosangpot ngadto sa usa ka putli nga kasing-kasing. Mga kaigsuonan, unsa nga mga panalangin ang atong madawat kung kita adunay putli nga kasing-kasing nga limpyo ug klaro? Pinaagi ba sa pulong sa Dios ug pagampo? Ang pasahi karon nag-ingon sila makakita sa Dios. Dili ka ba gustong makakita sa Dios? Kung gigugma nimo ang Dios ug ang Ginoo, natural lang nga gusto nimo siya makita. Pagkamalipayon nga makita ang atong langitong amahan, nakigsulti kaniya og gigakos siya.
Sa Maghuhukom Kapitulo 13 versikulo 22, atong makita nga si Manoah ang amahan ni Samson nakakita sa anghel sa Ginoo miingon, mga matay kita tungod kinakakita kita sa Dios, kita sa pagkatinuod mamatay kay kita nakakita sa Dios. Hang Juan Kapitulo 1 versikulo 18 nag-ingon usab kanato, wala pagay tawo nga nakakita sa Dios. Ang bugtong anak nga Dios nga pinangga kaayo sa amahan mo ay nagpaila kaniya. Kini nag-ingon nga walay nakakita sa Dios. Husto kini. Ang mga kasala nga tao dili makakita sa Dios. Ang orihinal nga entidad sa Dios makita lamang human kitang moadto sa langit. Bisan pa ni ana, dili kadtong anaa sa paraiso o una o ikaduhang gingharian kundi ang mga lungsuranon lamang sa bagong Jerusalem ang makakita sa Dios. Apan bisan dinhi sa yuta adunay mga higayon nga makasugat kita sa atong langit nung amahan. Samtang wala nato makita ang orihinal nga entidad sa Dios sa iyang langit nung trono, siya nakigtagbo kanato pinaagi sa iyang espiritu ug nagtugot kanato nga makita ang iyang dagway. Ang Exodo Kapitulo 33 versikulo 11 nag-ingon, ang Ginoo magpakita kang Moises sa iyang pagpakigsulti kaniya sama sa usa ka tawo nga makigsulti sa iyang higala. Sa dihang gipadayag sa Dios ang iyang presensya sa yuta, ang mga Israelita dili gani makaduol kaniya apan si Moises nakakita kaniya. Sa susama, si Enoch naglakaw uban sa Dios sulod sa 300 ka tuig ug lagmit nga ang Dios nga nagigugma pag-ayo kang Moises wala magpadayag sa iyang kagalingon ngadto kaniya. Ngano nga ang ubang mga tawo nagtuo nga dili nila makita ang Dios o nga ang pagpakita kaniya magtutol sa kamatayon. Samtang ang uban makigsulti pagani kaniya nawong sa nawong ug maglakaw uban kaniya. Ang tubag anaa sa pasahi karon, kadtong adunay putli nga kasing-kasing makakita sa Dios. Samtang kadtong kansang mga kasing-kasing nahugawan sa sala ug daotan dili makakita kaniya. Ang ikatulong Juan Kapitulo 1 versikulo 11 nag-ingon, minahal kong higala, ayaw sunda ang daotan kun dili ang maayo. Ang nagbuhat sa maayo iya sa Dios ug ang nagbuhat sa daotan wala makakita sa Dios. Bisag dili kini ang orihinal nga entidad sa amahan nga Dios sa iyang langitong trono, apan ang iyang espiritu nga dinhi sa yuta ang pagkakita sa iyang espiritu usa gihapon kadakong panalangin. Nganuman, dili lamang kini ang kalipay nga makita ang atong mahigugmaong amahan kundi tungod usab kay ang Dios dili magpakita sa tubangan siyang putli nga kasing-kasing nga mga anak nga walay dala. Sa higayon nga imong gisalikoy ang mga sala ug nakab-ot, ang usa ka hingpit nga putli nga kasing-kasing dili ka mabulahan sa usa lamang ka punto. Samtang maglakaw ka kada adlaw uban ang Dios sama ni Enoch, makadawat ka og daghang panalangin nga mapuno sa imong matag adlaw ug mga pagpamatuod ug pagpasalamat. Busa, ang pagtanaw sa Dios gikan sa pasahi karon, wala lamang magpasabot sa pagkakita kaniya sa atong espirituhanong mga mata apan pagsinati kaniya pinaagi sa gitubag nga mga pagampo. Sa ato pa, nagpasabot kini sa pagtagbo ug pagsinati sa Dios. Kung mo pamatuod ka nahimamat ko ang buhi nga Dios, wala kini magpasabot nga nakita nimo ang Dios sa imong kaugalingong mga mata. Nagpasabot kini sa pagsinati sa buhat sa Dios kinsa may tubag sa iyang mga anak uban siyang dakong gahom ug kabalaan. Ang Jeremias Kapitulo 29 versikulo 12 hangtod sa 13 nagingon kanato, unya mo sangpit ug moduol kamo ug magampo kanako ug tubagon ko kamo. Mangita kamo kanako ug makaplagan ako ninyo sa dihang kinasing-kasing ang inyong pagpangita kanako. Ang Dios tinaw nga misaad sa pagtubag ni adtong mosangpit kaniya. Apan bisan og ang uban wala pa hingpit nga mihangop sa kamatuoran tungod gigidawat ra nila ang Ginoo, makadawat gihapon sila sa mga tingwa sa ilang kasing-kasing. Bisag 30%, 50% or 80%, putli lang ang ilang kasing-kasing na sinati nila ang Dios sumala silang tagsa-tagsa kasukod. Gipakasama kini sa usa ka ginikanan nga dili makahatag sa ilang mga anak o minilyon sa usa ka higayon, bisan pa sa ilang bahandi ug gugma alang kanila. Hinunoa, sila bunda nga naghatag kaniya sa gamit sa eskwelahan o unsang iyang gikinahanglan alang sa personal nga kalambuan. Sa samang paagi sa dihang ang bag-ong magtotoo magkinabuhi nga makugihon sa Kristohanon nga kinabuhi, ang Dios mutubag sa ilang gipangayo kaniya. Samtang ang bata mohamtong og mulihok sumala sa kabubuton sa ginikanan, makadawat sila sa bisan unsa nga iyang pangayoon. Sa samang paagi, sa dihang ang mga anak sa Dios hingpit nga nagbalaan o ang ilang pagtuo na himong hamtong sila makadawat og mga tubag sa ilang mga tinguha ug makahangyo sa labing gamahan ng Dios sa pagpakita sa dako og kahibulungang gahom.
bisan kung ang imong kasing-kasing dili hingpit nga limpyo, sa gidakon sa imong pagtuo makapahimuot gihapon ka sa Dios ug makadawat siyang grasya. Sa imong kasing-kasing nga pagampo, ang imong mga tinguha nga dako ug gagmay kay matubag, ug ang imong masinati ang buhi nga Dios pinaagi sa gasa sa Espiritu Santo lakip na ang speaking in tongues. Kini nga mga kasinatian makahatag kaninyo sa kahingpitan sa espiritu ug makatabang kaninyo nga makabaton og mas putli nga kasing-kasing. Ang panalangin sa sila makakita sa Dios kay partially nga natuman. Apan kung tinuod kang nahigugma sa Dios, dili ka anging matagbaw sa maong samang bata nga pagtuo. Kinahanglan nimong buhaton ang imong labing maayo sa pagsalikway sa sala og dali nga makabot ang pagkabalaan. Mahimong mga anak sa hamtong nga pagtuo nga nahiuyon sa kasing-kasing sa amahan. Kung buhaton nimo kana ang Dios malipay kaayo. Gikan sa sinugdanan, siya migugol og dili maihap nga gidaghanon sa mga tuig sa kasubo o kasakit. Kay iyang gituman ang katuyuan sa pag-ugmad sa katawan pinaagi kanimo. Siya nagtugot kanimo sa pagsinati sa iyang mga tubag ug mga panalangin sa matag gutlo uban ang iyang labing gamhanang gahom. Minahal nga mga igsuon, ang ikaduhang Korinto kapitulo 7 versikulo 1 nag-ingon, minahal ko mga igsuon, tungod ni ining mga saad alang kanato hinluan ta ang atong kaugalingon gikan sa bisan unsa nga makahugaw sa lawas sa espiritu. Maningkamot kita nga mahingpit sa pagkabalaan diha sa pagkinabuhi nga mahadlokon sa Dios. Kay nakadawat sa mga saad sa kalawasan pagkabanhaw og mga panalangin pinaagi sa atong Ginoong Hesukristo, kinahanglan natong limpyuhan ang atong mga kasing-kasing sa tanang kahugawan ug himuon ang atong mga kaugalingon nga putli. Kini nga yawi sa pagtuman sa mga saad sa Dios kinsa misaad sa pagpanalangin kanato sa makadaghan higayon. Karon, ang pipila nga nag-angkon nagtuo sa Dios napakya sa pagdawat sa mga panalangin tungod kay wala nila makabot ang kaputli. Kung ang mga tawo nga mahugaw og kasing-kasing makadawat og mga panalangin, sila makahimo og dugang nga mga sala ug mapahilayo sa ilang kaugalingon gikan sa Dios. Usab, ang kaaway nga yawa magdala og akusasyon nga nagreklamo nga makadawat sila og mga panalangin bisan pa wala sila makaandam og usa ka sudanan. Gawas kung atong makabot una ang kaputli sa kasing-kasing, ang Dios dili makapanalangin kanato bisan unsa pang iyang tinguha. Usahay, bisan kung ang usa ka tawo nakatigom og daghang pag-ampo ang Dios nagpahibalo kaniya kung unsaon pagtubag, mahimong mapakyas siya sa pagpaminaw sa tingog sa espiritu hinungdan sa pagkalangan sa mga tubag. Ang usa ka putli nga kasing-kasing nagtugot kanimo nga makita ang imahe sa amahan ug makadungog sa balang espiritu sa tin-aw. Apan bisan pa nga ikaw adunay kabakakan diha sa kasing-kasing, ikaw naglakip sa unudnong mga nahuna nga makapugong kanimo sa pagpatalingog sa balang espiritu. Kung maminaw ka sa iyang tingog ug mosunod sa giya sa Dios, ang mga panalangin ug mga tubag moabot dayon. Apan samtang ikaw mulihok sa imong kaugalingon, ang mga paglangay kay mahitabo. Ako nagampo nga imong isalikway ang tanang kahugawan nga makabaton og kasing-kasing nga putli ug katahom sama sa kristal nga makakita sa Dios ug tin-aw nga makadungog sa tingog sa balang espiritu. Hinaot nga magpuyo ka kanunay sa mga tubag ug mga panalangin. Mulambot sama sa usa ka kahoy nga gitanom sa dapin sa mga sapa sa tubig ug maghatag og himaya sa Dios sa tanang butang. Ako usab magampo sa ngalan sa Ginoo nga kamo mupuyo sa balaang syudad sa bagong Jerusalem sa langit, makakita samahan ug mag-awit sa mga pagdayig sa tubangan niya. Amen.